Saad sa kolektor na pabalikon. Wala pa ba ako'y kwarta ikabayad? Saan ko niya akong maris doon nga sa Sabado pa man mo uli? Musulay kaya ko adto sa paligid, no? Kabasig na siya bakanting kwarta dito. Adto ko dito. Karon, nakasingil sa jud ko. Ay mingaw man kayo. Kung ni Agi naglali sila, pakyas kung kasingila na. Kitsa may gaganahan maningil ato. Na gisingkahan man ka pero karon, mangayo daw kung maayo be. Ayo! Ay! Ana jud ang kolektor. Ayo! Ma'am! Oy sir, ikaw day na? Oh, ako ni sir. Wa na mo naglalis? Ay pasensya kayo sir ha. Saon gikan mo kog trabaho ato nya pag uli na ko ulay niluto. Sa dungog man siro ka sa among gilalisan. Saan ako meron no? Hadyo ko kahirang upang bayan. Ngayong tagdili ko balibara ni Maring Biti karon oy. Kay bahiran ito na ko sa Sabado. Magdali ko bi kay alas 3 ba itong maadto ang kolektor sa balay. Wala yung problema na sir. May kanang lalis manggod, lamas ras kami niyukon. Yan ko ron sir, kay maningil ako kay duha ka adlaw na mo na dili ba? Na, wala pa baya diri akong pares. Ilakaw to, kay natoy gikuha nga kwarta. Dayon sir, sir. Kutsun daw ana o. Iya pa yung gipadayon sa balay. Iya lang itong balibaran. Sige sir, akong pabuton ka dali. Tagay po sa bangko diha. Tara bangko sir oh. Dugay pa mo pare sir. Ambot lang, kay nakuha man butong kwarta. Paminaw na ko nimo sir ba, ilaay ka. Ito yung laaya gud. Para dili ka layon sir, isuroy ta ka dito sa akong gamay. Ano sa likod? Kung tanawon daw. Kuhaon sa akong bangko. Indot kayo ni akong mga manok diri sir. O ba? Tanawa diri sir. Paingon na sila. Dara sir oh, tanawa. Indot kay manok nimo. Dapat dito sa unahan tara. Wala sila may ganit. Wala ako nakitaan. Uli ako mga manok sir. Gikan diri paingon dito. Induta no? Ang wala na pista sa Santa Maria sir. Ako ning itari. Tama guni sir kay mga gulang naman eh. Arawan. Tara sir, balik na ta dito. Basig nanaraw na akong paris. Sige tara, tara. Lindot balik ang mga manok di. Ay, Hindot. Uy. Uy, padulong na sila. Amo intra man ko bulit-bulit karong umaabot na pista sir. Kay bago man ta ka para makasabay ko. kana sir. Ay, salamat. Abi na kong basag pa yung dito ko ba? Anong naman si Mari sa drum? Murak duda ko ani ay nabuha po di pang bayad siyang arawan. Ang dili na lang siguro kung mulahos, oy. Ay!